Anyalaki din! Nabarbartag ka manan si Kahulyo. Makauman ti kastang aramid mo. Awanen ti mabati akwartam, taday tala arak ti pangigat-gatangam iti sweldom. Awan ti serbim nga asawa, agsinatan. Tagur-urukan ti awanan bain. Hoy, Hulyo! Agring ka! Jakpay nalpas anagungat! Tinakturugan, Hulyo! Hulyo! Maturog manin ngagmalmalam! Sadot! Ne, saksama ti pangipukpukawam iti sadot, mare. Saan asi ka, mare? Saan asi ka ti pangibagbagaak? Nilakay ko. Ah, nilakay mo. Bigbigat mo't nga agungungot ka. Kasano, si Mangpet idi parbangon anabarbartak. Amo kung tituloy na lay ta ibagam, mare. Awan ti inyawat na akwartakan ka. Hay, pulos. Kinapkapak nga rodya bulsana. Amam, tinakita. Amo kun mare, 5 piso. Ni, anya 5 piso. Pulos nga rod nga awan. Ay, unay mo tan. Iso amarurudak. Ay, awan maigatang iti bagas. Ay, mare, mabalin abumuludak iti bagas yung. Bimulod ka idin. Nga maging ga ita, bimulod ka idin. Nga maging ga ita, di mo pa'y nasukatan. Ayun, malagip kun. Bimuludak manen idi. Sana bale, ikarik mare. Sukatakto inton agsweldo di artek ng asawa. Kaston mare. Oh, bumangon ka ditan, tamapan ka ag trabaho. Agin natakpay man, mabalain ba kay? Bumangon kan kuna! Anay ko, mate. Anya ka lagi din. Sumipat ka ba, mate? Burjana. Anay ka. Bumangon kan, tamapan ka ag trabaho! No. Saan aday taagid idalatan tar aramidom ngagmalmalam? Matitila nga kaon. Kayat mo, tamapan ko alaang jay walis, taiso ti pang urko kan ka! Ay, sus. Rumarak man langan. Di nakpay mat maitimplaan iti kapik. Rambang lang arumwar ka, taamangan numabasibas ka iti kaldero akaugugay! Pare Julio, api akaslad da kabuteng mo dito balayaw. Agtartaray ka mo itarimwar. Ay na pare laklak ayat ti mabasibas iti kauguging akalderaw. Ay sos. Agong ungit manay ni Mrs. Mau. Ay git ka na yun pare. Pasaray basibasin na kapayitan. Awan nga rod pare. Ide, basaw ken pinggan ti ibasibas na. Ita, kalderon. Ay sos ke, naglibal up mga roda na paray. Napromote ka pa yan. Ay, di nakman angawan iti kasta pare. Bigbigat, jakpay nagkapi pare. Oh, medyo aldawan pare. Naaldawan ka nagreng. Nabarte kak nga rod iti rabi eh. Ay wana, ta naki-birthday kayon sa ni Boss Panchitaw. Wan pare, ayngem agore ka man. Apeng awan ka iti kalman. Awan, kinwadak paray. Nasapak la, nagawid. Tadyak kaya ta surutin nak ni bakit ka. Kababay no pang urin nak paray. Ay na, nabarte kak pare, iso naaldawanak anak kariingin. Ita, saan akon anak kapagtrabaho? Umay ka na dyan balay paray. Ta umay ka agkapi jay. Ay sige man nga rod pare. Ay na, nagsakit tinagam ka. Di nakpay maitimplaan iti kapik mo, ni bakit ko? Ay, jela agong ungater aramidan na. No kaya't mo, kalpasan nga agkapi ta. Aginom taman paray. Ay saan nga agungat ni bakit mo? Saan? Basta ijayak lang balay. Mala, intan paray. Tagpaluto aman ka ni bakit ko ti pulutan ta. Mare, nakitam ni Julio.
Apay, awan manan? Awan nga rod ang nagmalmalam. Saan ka numat anapan nagtrabaho iti construction? Apay, dayta igam mo akayo. Usarak daytoy amang paawid kin nila kay ko. Amangan mat, no itarayan na ka, no makita na ka, nakaigam iti kayo. Ay katag kinamat kami Urayim lata ka din ijay balayo nila kay mo, Mare. Agawid to lata, Di mo birok-birokan, ta isupay atak-tak mo. Wan nga rod mare. Agluto ako man ka. Malaing ka nagluto. Agimuri ka, iti si daan nyo, anatang. Lagip ka. Oray sa dinuta. Ay na. Ah, Naglaing ka makumanda, pare, no nakainom ka. ha? Si kamay, pare. Awan ko lang ti sakit tinagam ko. Anya yati pagsaksakitan tinagam mo, pare. Ni bakit ko Kanayang nakauntan. Bugawan nagbay. Kugtara nagbayan. Ay, unay mo daytan, pare. Kasla di na ka mo, respetuan ng asawa, no kasda. Iso nga rod nga arak ni pangiliw-liwag ko iti. Sakit tinagam ko pare. Ay, good. Agsyat na ba ang arad, pare? Ay aguray ka pare. Rumabin sa matan. Wan, pasado alas 6, Apay, agawid kan, pare. Ay san? Hindi jak pa kaya tagawid. Taya ito manan ungat kan bugkaw ni misis ko, ti mga kaw. Kaya rin maturog ka dito yan, pare. Ay ko pare. Mabali nagpahingarod nga kanta pare. Ay, kaya kanta ka, aging kakayakayat mo, pare. No problem. Agawid tulaang dayjay ahulo. Ibas-ibas ko aming kankwa na aming amay gamak. Ay ako hungat ka manan. Ay, talaga nga agong ungetak tatang. Kastuyak nga inaldaw. Saan asumardang to'y niwat ko angaw-ngaw, angaw-ngaw. Ay apa hindi ka maom-oma. Kasano mga ming? Jay artek nga asawak. Saanin nga agaw-awid. Ijay nalatan ayan dagiti gagayem na amakin inom. Ay nakasanong agawin. Kada tama kong ungat tararamidam. Ay natatang mauma akon. Kayat kun nga isubli kadagiti naganak na. Ay kano na umakan. Amagan no na umamatan akin ka. Mauma kanyak? Ha? Pakaumaan na kumakanyak. Siyak ti agdis-diskarte iti pagbiag mi tatang. Taarak mutlaeng ti pangigat-gatangan na iti kwartana. Ay na, dahita kinangaw-ngaw mao, di pa kaumaan na. Tapi kumaama-uma iti panag-ngaw-ngaw-ngaw ko. Kat di namot sardengan ti aginom. Inaldaw anabartek ni Julio tatang. No agawid dito'y balay, maturugan adagos. Ay kawan ata saan na, kaya tadanggan, dahita panag-ngaw-ngaw-ngaw mao. Apay ay nga iso ti isakit yo. Kat siyak ti anak yo tatang. Ay na, si kagagpaisaw ti anak ko. Ngam amok maad nga dati bidot ma. Hay! Siyak pa'y ita tinagbidutan. Day taartek amanugang mo tinagbidot. Tadi na maibatan jay bisyo ng arak. Ay na, padasa man na baliwan day tagalad mo, anak ko. Anya kayo matan tatang? Siyak pa'y tibagayong agbaliw. Ay kawan na, padasa man nga lailwan nila kay Mau. Tay ngay no sumangpat. Kat idasaram itinaimas akan na. Sana dayta agbugaw kan ako nga ti aramidam. Tamauma talaga ni Julio. Ha? Siyakit din ti suruan nyo? Anya lakit din. Makaparurod. Oh, apay anak ka ba ni kaskamat arim morditari daw yo, Mare. Ay na, mahay bladak san adi na oras, mare. Si kamat, ungat ka lang nga ungat. Apay aya. Ni tatang ko
tila ibagbaga na. Lakay! Umay kan! Nakasakdo akon itidigos mo! Isaksak-duam nila kay mo iti pagdigos na. Ay na, kasano? Kad nabanbanog ngamin, anagapo di trabaho na. Kat asikasupmat ata asawak kat nga rod. Ispoiled samot day ta asawam. Ilutwak pa'y iti paborito na asidaan. Itimtimpla ak pa iti kape abinigat. Iso nga kita amare. Iyawat na kanyak abuo ti sweldo na. Aya, nagsingpot man nila kay mo no kasta. Lakay, umay kan atag digos kan. Ala, panawan ka ba'y amare. Tainak ilutwan iti naimas asidaan nila kay ko. Nasaya at kasi mangpot kan, Julio. Gat ne, nabarbartek ka manen. Ay, artek ka talaga. Sumardin ka kan! Danggam, ti bagak! Kaya ko di maturog. Iso mandanggang agsaw. Saan ka manen anapan nagtrabaho? Ay, napanag nga ron na ginom. Pambanag nakaklamit Tikinarte ka. Arte kayam, arte ka, Julio. Di ka lang mabain arte. Lagi pa mga arte ka. Mamarte ka kung nanay bakit mo. Maray, agur-uray kan sa iti paglugana ma. Ay nawan pare, awan mo't ti jipon. Mapanak man di ta iskwelaan di anak ko. Adda ka no meeting dagiti parents ka. Itamot lang ti papanak, maray. Ag classmate sa dagiti anak tayo. Wan pare, Ay kat umay ka na aglugan, maray. Awan ti Jape, mapayag pa'y nga umay. ay sige man nga rod pare. Tani, mangrugin san ti meeting. Unak ani Julio ti umay makimiting. Ang nabartek man mateng. Artek at talaga da ita, kumpare ka. Hay, permi inaldaw ang mabartek. Isukat ti kanayon apagap-apaan me. Adda na sa una kanyak, hindi na minsan, maray. Hindi nagtungtong kami. Anya ngay day ta pare. Nasakit ka no, tinakam na king ka. Gaputa kanayon mo nga ungtan. Ay, rumbeng laang dayet kan ko na. Apay ngamin adi na ammo ti responsibilidad na kas ama kan asawa. Agasam man, taamin asweldo na kat igatang na iti arak. Maray, dahito ti singasing ko king ka. Dahito akit singasing ko lang. Barang iso ti pakaurnosan iti relasyon nyo. Anya day ta pare. Di mo ngamin kumaungtan nila kay mo, mare. Ay na pare, jak malapdan ti riknak. Tadi namat nga rod sardengan ti aginom. Kasano ngay nga rod day ta? Imbis nga ungtam, wino bugkawam. Bagbaga, mare. Kasarita mi tinasaya. Na, naglaingan ngay. Iso lang nga roden ti adabisyo na. Ay, wag pa eh. No aramidam da dya singasing ko kang kamaray. Ay kat nasaya. Ti panagkunak, mare. Nalakalaang mo ta kasarsarita ni pare Julio. Agbalbaliw da dya, nung mayat ti motivation mo ken kuana. Ay na, nagsakitan ti ulok. Nene. Itaman pa'y nga awan mangag kung nga umat ni Bagay. Napas man sa amatanting hiwat na. Ta saan na makasao? Unod danap na. Nene. Isang sa madyaglut-luto. Kanay. Ang dayday ang mat. Na. Amok sa dayday ang na.
Eson sama di timsong mi di agin inaram kami bailaag. Itaman bay. Ay, pay manta. Lakay. Na. Oh, adto'y ti kapem. Anya. Adto'y ti kapem, kunak. Ala, bumangon kan tagkape ka. Madamdam ha, mangan kan. Lutwag pa'y laang jay sinigang akar ni ti baboy. Ay, sos. Anyan dahi ti mapaspasamak. Ay, nana. Tagain na pagsapay mo lang. Alan awata mo day to'y kapem, lakay. Nanay. Nagtugaw ka matan dito abay ko bagay. Iyawat ko nga ro day to'y kapem, lakay. Ay, sos. Puuna yan na nagbanglo ka. Saan ka matan nga agat asok iti dalikan? Kine, ay sos apaw. Nakashorts ka pa'y gayang bagay. Ti kamot, tilamadmadlaw mo. Sige, agkape kan lakay. Sige ayaban kan tulata no naluton di sidaan. Sige. Ay, sus apaw. Ay na. So, nagmayatin tiriin ka. Ay, kastoy kung maakanayong ka. Lakay, bumangon ka ditan. Nakasaganan di pagdigos kan pagsukatam ijay banyo. Sinakdoon nakitipagdigos ka? Katuan nakaluto ak pa yan iti pamigat. Kan balunam amapan agtrabaho. Ay na. Ay, bakit? Ay, isipatin nakman, pangasip. Apay kumasipatin ka. Ay, kaya't kun amakariing no, agtagtagiin na baklaan. Ay na, tagtagainap kun samo dahito yung mapaspasama kanya. Saan ka ngagtagtagainap, lakay? Pudno da ito Ay, saan ka mangagungungay? Ay, saan ka pa yan nagbugkaw? Ay, kunak ano ba, si basan nakmanan? Lakay, sorry ta sa anak nagbalin nasaya at nga asawa kan ka. Puro unget kan bugkaw tinang nangag mo kanya. Ay na. Saan ka man nga agdram-drama bakit tanay? Ay na, agtititin na kitilwak. Ay, nakababain. Lalaki ko na agsangitan. Ay, madi. Ay na. Inka nga rin agtrabaho ita. Tasayang jay balon mo. Fried chicken, ti ipabalon ko kan kaasidaam. Balon ko madi anak ta nga ag-eskwela. Ngam impabalon ko kan tapno napigsa kang agtrabaho. Ay na. Ay, yakon malapdan direk nagbakay. Ay, talagang agsangit ako. Ay na, anya lagi din, dinararamid kong asawa. Nagbalinak nga artek ang amitan. Ay na, itanda nagbalbaliwan ni bagat ko. Ay, agbalbaliwag matan bagat. Ay na, nakababain mat kang kabagat. Isong agbalbaliwag ang bagat. Ay na bagat. Abay maray. Ne, saan ka nabartag ita? Ay, kit numapan ako nagtrabaho maray. Isubot na gaya man nagdigos ka. Ay, kituin Kasla naragsak ti aldaw mo ita Lakay, di balon mo, nalipatam. Aywan gayam. Ay na. Atoy, agan-anad ka lang kay Naginarakop da? I love you. Ala, inakon. Inakon. Babay, lakay. Puno ka rin tinakita? Mare, wano pelikula? Pelikula ayamat. Pudno, mare. Ala, agkuyog tan tamakitsindaak. Igatangak man iti t-shirt na nilakay ko. Ay na, nagdaanan kat dagiti isusuot na at t-shirt na.
Parihulyo, studaitan, agawid tan. Ay, paray. Overtime ka no, kuna ni boss. Ag-overtime ka? Umay kakit din, tumapantag siya, pare. Ha? Ay, yakon kaya taginom paray. Ha? Sikapay mo't ngartag. Di ka man, pare. Umay kakit din. Ha? Ay, saanan paray. Kan may sa, urayan nak ni bakit ko. Ag-dinner date kami ka no. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Asino ngay mo ti ibutos mo a mayor inton umay apa nagbubutos, kumare? Ha? Ay, katisigod ang mayor ko ni Leo Ferdinand. Huh? Awan lang arod na aramidan nandito ili tayo, isunat tat ibutos ma. Kasano nga ibagam nga awan, kat ado mo tinaaramidan na. Ha? Saan nga umdas para kanyak dagiti chip an aramidan na? Iso adyak kayak nga ibutos. Anya? Ay, sapay la kuma, tati manok ko ti mga bak kumare. Saan ati mayor mo anagalas ti ugali na? Sa lakon di tulong no umadaning ti panagbubutos. Uy, anya ka din na itang ibagbagam. Ang mga no adda makangag, nakababain adi kumare. Anya nakababain kat pudno mo ti bagbagak. Oray pa'y adda makangag, tapudno mo anya lakit din aya. Anya? Among ngay lakay, di na magkukin ni Aiza no asino ti ibutos na inton umay nga eleksyon. Ha? Nakunana at ti ibutos na kat ti sigud latta kano a mayor. Ket anya kumangay, no isulat na ti ibutos na, sungarod ti kaya namay. Oho! No siyak laang amaysa, diyak kayat nga ibutos na di a mayor. Awan lang aruden ti aramidan na dito ili tayo, isukit din ti ibutbutos na. Anya? Intun kwan, i-unfriend ko. Anya ka din dito nga ibagbagam si kapaseng. Diyak ngamin kayat tigayim akas kan kwa na. Sa balikit din ti mapan na ibutbutos. Apay siga, asino nga min ayat ibutos mo? Ay kit ni Conrado Iso ti ibutos ko a mayor. Gaputa amok nga iso ti makatulong dito ili tayo. Nang runa kada tayo marigrigat. Mawatam, rumyaw. Ay napasing aya. Apay mo't nga impos mo iti Facebook ani Conrado ti ibutos mo amayaw. Kasla saan ka nga agpampanunot? Nakababain dito ang inaramid mo. Anya ko mati nakababain iti inaramid ko. Kat impos ko laang mat. Iso nga rod ti kayat ko nga ibutos. Dipos ko. Anya lakit din aya. Nya ka mo't pasing. Ay, jak ammo no nya klase ti panagpampanunot adaging ka. Dino kayat mo, ipos mo mat no asino ti mayor mo. No asino man ti kayat mo nga ibutos, saanen anas kan nga ipos mo. Anya lang ti maibaga dagiti tattao makakita. Sapay nakapablik dagiti popos mo. Ay, awan man ti bibiyang ko, uray makita da. Was me taki, you know. Ay na, pasing. Nasayat man ta naggranata dito Teresena. Ha? Pangaasim ko mamat. Ta, dilitin timpos mo iti Facebook. Nakababay na di day chay. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam si ka bakla. Di ko na, timpos mo iti Facebook, ani Conrado ti potos mo amayor. Ha? San ko mamat akasta, No, sino ti botos mo? Saan na naskan nga ipos mo pay? Anya ko mangay matibibiyang mo no impose ko. Dino kayat mo kat i-post mo mat no asino ti mayor nga ibutos mo. Saan at i-post ko ti pakibibiyangam. Anya? Unay kan,
Kunaklakit din no anyat ibagam. Hay, di ta ka manlangan. Man nakibiyang kaunay. Anya lakit din aya. Anya? Kasta tiinsungbat na kan ka ni Pasing, Mare? Wen kumare, ay na, naimbaglaangan, ta nakapagtipernak, tano saan? Ang mga pinagsasawak at insagunot ko pa. Ay, nagalas at talaga ti ugali na dayjay a Pasing. Ay wen, unprofessional pa higit di ta ipupos na pa yan iti Facebook, no sino ti botos na amayor. Wan nga raw. Uray nala inaganan no asino ti ibutos na. Ay, ti awanan ba in a babae? Di lagbain mat ni Pasing. Di latang agulimek, no sino ti botos na sa anan anas kan nga ipos na. Dayta nga raw. Ngam saan namot apan panunutan dayta. No anya adi ti pinanunot na ipos na latan. Di na panunutan dagiti tattao a makabasa. Saan na nakaskas daw, Mare? Tatalagamat nga on panunot na. Napansay ti dapan na. Ang lalaki, di na ya. Nakababay, hindi ka sa aramid mo, Pasing. Apay manan aya. Kasangsangpet mo pa ilaang. Ngam agong ungot ka manan. Amom ka de. Amin na masabat ko. Ibagada akaslasaan ka kanong agpampanunot. Anya. Pangaasim man ngamin. Tasarda nga mo day ta panagpopos mo iti Facebook no sino ti butos mo. Ha? Siyak nga sawam ti mababain. Iti kastangar aramidam. Anya kalakit din aya Romeo. Anyat bibiyang dangamin aya no i-post ko ti kayat ko nga ibutos. Kat i-post damat ati kayat da. Anya, takas tapay lang ti panagsungsungbat mo. Anya ka matan? Ulita. Awan ti bibiyang ko kadagiti taktao nga agong ungat gapo iti post ko. Basta siya ni Conrado ti mayor ko. Inchende. Apay nga agpay sumot dayjay a babae. Masapul na nga i-post iti Facebook no asino ti mayor na. Ay, wan nga ron na. Sapay ulit-ulitan lang nga ipos. Una yun aya. Di lalat nga agtaltal na no asino ti ibutos na a mayor. Diyak manam mo, nanyat pampanunutan na. No bagaan mat ngamin, kat bariban di sungbat na. Sakit, si kapay ti dakas. Una yun ni Paseng. Masabat kong tulaang tabagkaakman. Ay na, saan na na? Amang nga, numahay blood kayo laang. Nusungbatan na kayo ti sana nasayaan. Ha? Amuyo mo ti pa nagsungsungbat na dadya babae. Pasig a nonsense. Makapasar laang. Di pagarupan, nga uray gayam da kayo kat agong ungat itilik-liko da. Ha? Unay kay matan. Paseng, sa anak mo't nga agong unget kat. Makisarsaritakan ka itinasayaat. Palpalagipan ka laang asaan anasaya at yar aramidang. Anya? No asino man ti ibutos mo a mayor, mabalin latamot nga gulimak ka. Saan na masapul pa nga ipus mo iti Facebook saan aya? Ay man nakibiyang kayo launay abakot. Kayat ko nga raw, apay ngamin aya. Aniya? Ha? Maasarak at talagan. Inton kwan, i-post ko lang arod amin dagiti kayat ko nga ibutos. Saan laang amayor? Ay unay kan? Ay, dakon amuno niya't ibagakan ka. Di ta ka man laangan, makapahay blood ka akasarsarita.
kayo laang no ni pasing di kasarsarita yo. O nga raw. Ay, makapahay blood talaga. Iso baybayan tayo latanana. No kuna nang ipos na amin dagiti kandidato nga ibotos na. Ipos na lata ha. Kinaawan kiti ti panunot na ah. Awan na talaga ti panunot na dayjay. Talaga kasi ti ugali na sipod pay. Iso asan anakaskas daw. Ay, Iso nga inton sumaron ang masabat yo. Baybayaan nyo latanana. Ang mga no matuluyan kayo laang. Gapo iti pa nag-high blood yo ken kuana. Manulaangan nga aldaw ti urayon, panagbubutusan. Kahit anya ko man pa nagbubutusan, mapan mo manan iwaragawag, ani Conrado ti butos mo, kasta kadek. Ha? Baliwam man dahit ang ugalim, si kapasing. Amirisa man ang bag. Nakababain ka iti dahit ang aramidam. Anya? Anya lang nga itirupam, numasabat mo ti sigod amayo. Ah? Kat, anya nga'y kumatirupa. Kat pasing lata ah. No. Kan maysa. Anya kumatibibiyang ko kan kwa na. Ha? Masiguradok mat asaan nga iso ti mga abak. Anya. Masiguradok ani Conrado amayor ko ti mga abak ita. Ha? Awan mo't laang aramidan na tadyas ti amayor ita. Saan na nga amog ti tumulong kadagiti umili. Papogi laang ti amuna amayor. Pasing! Katun mag, ha? Mabagtitak manen takitaan na. I-post ko manen iti Facebook ko naktumag. Anya lakit din. Aya! Nangabak mo't lang ti sigot amayor. Yahoo! wag nga raw, day. Nabanglo pa lang kami ni Sir Leo ka. So nga, isulat na tinangabak amayor dito ilit hayaw. Wan nga rod. Ay, naimbaglaan tayo so tinangabak kumare. Nana. Nakaragrag sa ka. Kaputa isumanan tinangabak. Ay, uray sakmat ah. Damag ko nga agselebrar ka no ijay gym inton bigat. Kasta aya. Ay, kat mapantayo ah. Istomak progress ko naman. Aywan ah. Sigurado nga ado ti makan ijay. Mapantayo. Oh, itaman pa nakaululimag ka dita suli, pasing. Ah? Ay, di nakman kasarsarita si Kalakay. Anya. Siguro, pampanunutom tinaabak amayor mo, anya. Kunak matkan ka sanak kasarsarita. Apay aya asaan ka makauawat. Anya. Amom lang arudan ana sa tinakam ko. Ngam kastapay lang ti bagbagam. Kayat mun samot apatayabak day tabanga-banga ma. Anya? Pasinga ya. Duday ta panagong ungot mo, kat nagrubwat kan, tamapang kay JJ, tamapan ka makipangan, dinasaya at kuma. Asino ti agpakan iyay? Yes. Asino ba'y kumangay? Kitisigot ang mayor adi. Anya? Agpakan gayam ni Mayor Leo ita. Wen, nauwan babain mo, ingka makipangan. Apay nga ada ka dito ang nagpapaikid kumare. Ah, kwa kumare. Kasla mababainak ngamin. Anya? Taapay kumamot ang mabain ka. Kwa. Awan lang. Ay na, umay kakit din ta mapanta ijay. Agtugaw ta. Saan ka ada ka dito yung agpapaigid? Ala, si Kalatan kumare. Mababainak ka talaga. Anya? Makitak ngamin kat siyak ti turong ti mata dagiti tattao. Marunronawak itibain ko. Ay saan ah? Mangan tayo pa'y adi kumare. Ado ti sagana da. Among kumare, napansin kay di kalman. Agpapaigid kay Jem. Ha? Siguro, mababain ka niya. Gaputa si katigit kita na itinataon niya.
Anya? Dayta ti maganab mo. Ha? Adda pa ilang aming tirupa mga imay di kalman. Talagang awan mo babain mo anya. Unay mo tunday ta pa nagsasaom si kabakla. Ay na, sa anak ngagsaw iti kastoy, no saan akas jay tinararamid mo. Nagpupus ka iti tiltila, nga uray mula inaganan ti kandidato nga ibotos mo. Sa ita, nagpuskul ti rupa nga imay nakipangan. Anya? No nagalalamot iti kinapuskul ti rupam, salbag ka, makaparurod ka. Anya, adan iwaras ni Mayor nga ayuda itaalawas, kumare. Wan ka no, kumare. Isu mo tinangag ko pagsasaritaan da, dagiti marites apadata. Ay na, sapay la kumangarot tapod no dayta na damag mo. Ay, wan nga rod, kumare. Sapay la kumatapod no. Ha, no bilang lang tapod no, nagpuskol ti rupa ni Pasing, no bilang taumay ijay, pakawan niya. Ay, wan nakababain adya talaga. Nang runa nun ni Mayor mismo ti mangiwaras iti ayuda. Ay, sakman ti mababain ka po itaramid niya. Kita man lang idi na minsan iti Jim. Agpapaigid ka po iti bain na. Marunrunaw ka no iti bain. Amo na yamit ang bain na ijay. Kat no agdabain na, apay pailaan imay tidang nga. Hay, apo! Anya lakit din na yan ni Pasing! Lakay, pudno nga tatimang mangag ko adamag. Kanya man detan langag dagiti babasit alapayag mo. Adda ka no ti iwaras ni Mayor nga ayuda itaalawas. Ay, jak amo no pudno dayta. Ha? Gat no bilang man ta pudno. Oy, agbaing ka man ta. Pangaasim ta saan ka amapan. Nakababaing ka unay. Pangaasim ko nakmanan Pasing. Anya? Nakababaing kin ni Mayor. Dagiti impupos mo iti kalabas. Unay kan lakay. Kat, pudno mo ti bagbagak saan aya? No kayat mo ti ayuda, ingka dumawat kini Conrado a Mayor mo nga impupos mo. Salpag ka! Ay na, kunaklaki din no sino ti naka-face mask. Nailasin ka lata, Pasing. Kumusta nga Pasing? Kastoy lata, Mayor. Naimbagman, tay may kaita nga adda ayuda. Wan, Mayor. Na, ikan ka iti ayuda. Waray di manon kanyak ti impupos mo idi sakbay ti eleksyon. Ha? Ited ko da ito ikin ka kastulong ko. Saan ko nga ited da ito tapno ipanagnag ko ken ka at tumultulong nga ka nagiti umili. Ape kastamot ten tilangam. Agkalinduusan ka mo ten, Pasing. Mayor. Marunawak samot din gapoy tibain ko. Anya kalaki din aya. Awan tinaskan na pagbainam. Awatem ka din da ito'y ayudam. Makatulong da ito'y kin ka, Pasing. Anya nga ita, kumare. Uray kalamarunaw itibain. Ha? Naimbag man, tagdalat ta ti rupam nga imay dito Jim. Nga uray ammom iti bagim, nga ado tinararabin mo asan alasaya at kontra iti Mayor alangaba. Unay kan bakla. Gusto kumamot din Alam mo bang nanggigigil ako sa yung babae ka? Ha? Makaparod ka. Iti sakbay ti eleksyon, agka ka na at anapan mo impopos iti Facebook. Ha? Ita, asaan ani Conrado tinangaba ka mayon? Umay ka lang arod mayran rano diti pagsayatan ni warwaras na.
Anya nga itatirik na. Ala, gusto ko mamutan ah. Naamiris ko mutan ang nagbidutak iti dayjay nga inaramid ko. Namiris nga, tarupam ah. Kasta unay, apa nang ipampanakkel mo ide. Nga iso, ti ibutos mo amayor, day dya Conrado. Naman niya kahit na. Anya pa sing, ayan niya. Ay, numaminsan ngamin, saanan alaskan nga ipos mo iti Facebook, no sino ti botos mo. Tano saan nga iso ti mahabang, sikati ng kababay no kwa. Mauawatam ka dit ibagbaga. Wan ko mare, I promise, saanan ang maulit dayjay. Duraban kansan, taplog nakam ka. Anyal lagi, hindi na ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Tilapia, bangaws, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutan pinong, gumatang kay tilakaw. Nay, sag mamano ayan ay talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Nagninamatan. Kunak man no ko na mapresyo agawid. Gumatang speaker. Duwagasot mo tan Ha, unay kamutan pitong. Isukat asaan ka ang makaas-asawa. Gaputan nakataw-tawar ka. Ayawanag, aglaklakay ka lang na baraw. Unay matan. Pudno mata. Awan ti balasang ang mga yat itinakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay! Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinaw? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungat kan sa amatan, mamita. Ay talaga nga agungotak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kayat nga aglaklakay ka abaraw. Jesus, sige man langan. Lawlawan ko na ya. Napartek kayon sa amot tayo. Sigate na bantay. Ay, hindi pinong dito lumabas Padasa mga awisin nga ginaw. Paray! Lumagas ka pa, tagsat ka pa. Ay, pabisiin ako, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa ka nga minang paray, tamnod na para lutom. Awan nagngarot yung mga yan, pare. Nay, anya na tayo gamungay. Ginatang ko abangos. 2 pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan na ka kay. Nanggatangan mo na ito, paray. Pare. Lako ni mamita di tatalipa pa. Diyak ko makayata gumatang kahit tanagngina. Ken medyo nalaas tila ko na. Ang agungat-mat kanya ako, hindi ko na kajak gumatang. Naungit at talaga na itatindira, paray. Nakamamak ki diyan no mahay blood ta naglukmag. Ay, hinton maminsan pare. Diyak ton lumabas iti sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom, paray. Nagpintas di anak na rin Adapay ay anak na abalasan. Ay, kunak man nun na asawaan dami na. Di buridik na kayo magparay. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapo iti terminal. Nagpintas ka. Nagpudaw. Napayag gaya managtrabaho iti Manila. Kasta ka de. Ala, iluto mo day tapulutan nyo. Taagawid akon. Inakagluto paray. Mga sawa kan paray. Thank you dito inted mo abang house. Tumarin niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Sumanaon. Kaslasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na. Imbes ko masubing ba't bakatan? Saan?
tadada sumungsungit. Ayun na yun na ya. Nabambanog ako, nay. Na, Isunaytan. ang kasabtan. Ala, sabtan madagos na akong tumadan. Adda kayo gaya man, nanang. Tulungan kayo ka din namang bagkat karagitawit yo. Ay, adupay ijerwan. Jak nakalako itanghal daw. Ay, apay nga eh. Jak amaw. Kasano mga may. Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asa una data na laing nga amam. Ay, sakmadan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak kalakaw. Ta inununa am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagiti lakaw. Ay, inagaw ka laeng ba? Ay, Huston. Ay, naga pa kayo manan. Ay, makamalas gayam day tatatang mau. Natadum ti dila na. Ta amin abaliksen na. Pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masaduta amang bagkat kadagiti lakaw. Ni tatang mau ti ibaon mo amang bagkat. Git kita ang lang aruda na dandanay sa anak ka makapag na. Sakpay lang ba ti ibaon ma? Abnormal siya mo dahil ta panunot mo. Ay, agulimak kayon, ta siya kung ti mapanmang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, ipalagip ko lang akan kajay high blood kan sugar mo. Mabisinak nga raw. Nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak numanganak iti adap. Kasanaw, saan ka madla sumarsad dengay? Mangantayo latta ka din. Uray ka diriti panganan kat agap-apa kayo pay. Mabambanog ako ng naglaklakaw. Ay, kat sumardag kan angabain. Tapno saan ka nga ungit. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo. Sapay nagadaw. Ay, katsakon ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa nagrigat taglakaw. Nang rona ita apanawon. Nagadaw taglalakaw. Isu nga rod, asyakon ti aglako. Nakalivak mo iti trabaho. Ay, kung naglagit dahi, no saan ka nagsubli dyan trabaho. Wan man nga rod tanay. Makainanaak man mag. Ay, talaga na bambanugak nga glaklakaw. Way, bareng saan ka nga unget, no makainan na ka. Isu ananang inton bigat, surwan nak nga aglako. No kastoy nga umadun ti tao, mangrugi kamutan nga agpukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapul apig saam ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Rugi amon ti agpukaw. Ha? Ay, gumatang kayon! Si kalang mo tinakangag itimba ka. Ninanang mo't, first time ko nga rod. Denggam tasyak tagpukaw. Oh, kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawid! Umay kan adeng! Anya ti kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay, agpili ka. Nagpintasin na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko na itaw. Anya ti gatangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo't, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon no tumakder ka dita. Asaan ka gumatang? Nung nga gayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay sige, agayab ka itagatang. Masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray. At ka di pasayeros mo, pare. Ay, agur urayak pa iti pila.
Apay aya? Mapanta di tatali pa pare. Taapay? Umay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na ngaglaklakaw. Ah, ay sige man nga raw. Inakitaan no talaga madlaang anapintas. Pagdatan dito'y talipapa pare. Ay, umay kayo, gumatangan! Wan, presyo siya gaway, umay kayo! Nakita mo di bagbagaking ka pare. Ah, ay na. Masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to'y matakay. Ay kito masidagta. Wadya, gumatang ka day tayo na yabam, Wan, gumatang mamita. Kanya gumatang sa sawamay. Anya tigatangam, mano akilaw? Ah, ay sus. Inlawlaw anak. Si Kamat. Sus, gumatang ka din na oras saya. Nalagan laangan itatayawid ta. Tanakalako tamot nanang. Italaang anak kaibusak ka. Si kansabot ti swerte ka na ka. Nakaisam ka, nanang. Agayab ka nga rodan iti tricycle na pagluganan ta. Oo, nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kami kani kumpare kapinaw. Mamita. Naglaing kayo man at tumaymeng. Agay-abak pailaan ko na. Amumingawin kahit akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, aglugan kayo. Siya akong timang bagkat kada ito'y icebox yaw, mamita. Ading. Kat, manungay ti bayadan me. Ah, ay, saan kayo nagbayad? Ha? Apay asaanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan? Si Kamat. Ay kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Ngayon nagkondag iti icebox da, pare. Ah, ay, sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette, no nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita baro ditoy? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo, nanang. Kunam siguro ajak nakita, anag pagkat ti panang parangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niyo. Ibagakan ka, Bernadette, saan ka makiasawa ka dagiti lalaki ditoy? Pasadot dagita. Kita umlangan ni tatang mo. Nay, apay madan anay ramraman akaon. Agpaspasa aklang ditoy. Nangagkumanan tinagan ka. Agmalmalum ka lang anak katugaw dito'y balay. Eh, mangrugi ka manan ako na akaon. Ay na, sumardeng kayo ka din. Eh, rumwarak man lang ay. Agina na kayo, nanang. Tama ikat ti banog yo. Kan saan kayo nga ungot. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apayan na unget matlata day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Inalam ko maati number ni Bernadette, pare. Ah, mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Ang kasla si Kamot ti kaya na, pare. Tumal na ka man. Kitno adamot ang asawam. Nagsina kamin, pare, oh. Oh, di ka man nagsaway ti kasta? Naragsaka ko, no da kayo tagkatuluyan. Nasayat, man, tapno makaasawa ka. Sapay kumata dadagos pagluganan ta. Tapno masapat ama panaglako di tatalipapa. Ni, adamo to no mas asidag at tricycle, nanang. Nagbiit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle no kwa. Naglogan kayon. Ay, Pinaw,
Pilpila kan dito'y paradaan man. Ay saan na? 5 ba sa klaeng? Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay. Nagmayatan apan nakairan-rana ng agpaisaw. Ibagkat ko kita la ko yaw. Ay katuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami manan na pagbayadan. Aguray tabaryaak da ito inyawat mo a kwarta. 50 lang dayta inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anasken pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't a pinagpasahe di kalman? Kwa ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay Bernardoy, ay di-display tan itilako ta. Mabalin ka di nga alaak-laangan ti cellphone number mo? Ay wala. Mabilang. At double pen kan papel ko dito Isurat ko latan. Ay, automatic Ada-adagos di ta bulsam? Anya? Mapan mo pasyaran ni Bernadette dito balay da, paray? Mabalin, kunanamot pare. Nagsarita kayo manay? Inalakbayan tinamber na. Ay no, hopo, nagsiglat kan paray. Apay ka po Ay no, tuloy-tuloy sa hamot din na daw. Ay, diritso ka sa harin na paray. Naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahe, may. Ay, nakaigamit sabong. Kaya't nasawain. Umayag pa siya riti balasa. Ay, saan ka man namakibiyang dito'y sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastarakam kitin ni Pinong. Andiyan lakitin. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang aron, umunag ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro, saan magayam? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Aray, ang mga awan pag naminton malag. Awan mat, apay aya? Mapantamang magliwliwa. Ah? Wan paray, di ka madanagan. Siyak ti makamaw ngagbayad iti inumanda. Wala, hindi talaga ayam. Mapanta. Amo mat, nagita ti pagaayat ka. Sige nga ro paray, dakasin ka inton malag. Win, urayin ta. Nay, rumabeain, ngam nakapulis ka kidain, papanamanan. Ay, kuha na nang, ada papanan me, kani pare Daryo. Anya, mapan kayo manan ijay inuman. Ay natuni aya, kas kalakwago iti kasta nga ugalaim. Hindi na nang mat. Kahit pudno matibagbagak, amom jay kwagaw. Noal daw nakaturog, ngam no'y tirabay, rumwar. Win. Kwago na nang. Ay natuni aya, panunutom ko mga datrabaho minton bigat. Ay nawun ka day. Saan kami mat amapan iji inuman ka? Adala na patagapag nami. Anya, Ina ko na nang. Agawi dak, inton madamdama. Pangasayaw. Ilukatan dak, itiri daw.
nagpintas mo tanda ito abar paray. Nagado ti chicks. Win nga rod pare. Ngam pangasim pare. Imay ta dito tapno uminom laeng. Saan nga chicks? Ha? Ang mga nung nalipatam nga dakayan ayat mo pare. Awan. Hindi namat among imay ta dito Ag chicks talata. Sana balay. Saan namat nga mau? Anya? Ay, paray. Makit kita. Ha? Adda balasa nga umasidag dito ayanta. Ay no, nagpintas si ka. Kasla artista. Gapo iti kinapintas na. Sigurado awitris day ta pare. Umay agdamag no anya ti order ta. Hello, manong gwapo Kan naggugwapo At iti list dagiti mino dito agpili kayo Ay na. Agyaman na ka, ating balasang. Awan yaman na, manong anak gwapo. Ay na. Gusto laki di kanyak dahito ay balasa. Ano Kasla day bagbagam. Ay, kuha awan. Awan ibagbagak. Ay, nagpintas ka. Kas kala artista iti dahito aki napintas mo. Agyaman ako na manong. Ay na, naragsak day ti arabi Ada gwapo, anak ibaga kanyak, anapintasak. Ala, ibagayo na niya ti order nyo Siyak ti mangisagana. Kaya makitugawak mo ten kada kayo Naimbag nga oras yo, nana. Kasta matkan ka balasang ka. Imayak nana. Salud-sudak la kumano ada ni Tony. Jack ngamin makontak ti cellphone na. Ha? Di magasak ijay pagtrab-trabahuan na. Ngam na ko na dagiti katrabahuan na. Asaan ka no asimrak? Ay na, pasensya kan balasang ka. Ada ni Tony jay silid na, nakaturaw. Anya? Saan ang nakatrabaho ita? Nga main, kasta una yabartak na. Parbangunan idi nakaawit ti sinalbag alalakay. Anya? Isumot lagayam adi na sungsung batan ti awag ko. Idi rabi ipay lang. Wan, mala, di ka madanagan balasang ka. Numakareng, ibagak ngay may ka. O sige, nana. Agyaman ak unay. Anya? Imay ni Teresa itay nanang? Wan, ibagbaga na di mo ka nusungsung-batan ti awag na kan ka. Unay matanda di babae. Kasla ubing. Jack lang nasong batan ti awag na. Imayan dito'y balay. Ay na, kat madanagan laang matjay tao. Di ka katagyaman ta concern ni Teresa kan ka. Oh, adula amin dita. Concern dita. Inton kon, i-break ko lang araw. Anya, Wey, i-break ko no. Kasya ka na yung ti aramid na. Agayan ayat kami pa lang. Ngam kasya ti ugalinan. Kasano no agasawa kami ton. Bakalin na. Kasjay. Ay, awan na. Jack kayat ti babaya kasya ti ugali na. Lapdan na amin na kayat kong aramidan. Oho. Anya? Makiwin naswas ka kanya kon, Tony? Wey, Jack ngamin kayat ti ugalin. Ha? Amin mo tan nga aramida kat pakibiyangam. Ay, Jack kayat ti kasta ha. Umay ka pa'y dito'y balay tapno ag-imbestiga ka no apay ajak simbrak iti trabaho. Unay ka matan. Tony, concern laang matkan ka. Iso anaaramit ko dayjay. Ngam no di mo kayat apakibibiyahan ka. Jakon ulitan dayjay nga inaramit ko. Promise. Ay saan? Jackpot yun day tangay bagam. Amok nga ulit tumtumanan. Iso nga, break tagi day. Anya? Anya? In-break mo ni Teresa pare? Wen, manakibiyang launay. Ay, kasla bagkalinak matan iti kasya nga ugali na. Anya? Amin nga ramidak, nasken na maamuan na. Apay, mabalin ayat ti kasjay. Ha? Agayan ayat kami pailang, ngam kasjay ti ugali na. Kasanungay no agasawa kami ton. Di awanay, Jack to pulos makabalog no bilang. Oo. Unay kan pare. Di ka kitagyaman. Tay sakit na ka ni Teresa. Ay, Jack amokin ka pare. Sinayang mo, ti kinasingpit jay tao. Ay na, sana ka masayangan iti babae. Iti kasto yung kinataar ka? Babae pa iti kumamat ko naman. Awa na. Anya?
Jak masayangan ka ni Teresa. Ngamen, amok nga gusto kanyak di palasang anam amuta iji inuman iji namin sa narabi. Ha? Wun! Ay, paray, huwag gayam. Mapantamang ki di manan inton malan. Di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti inuman ta. Ay, katwan na paray. Ay, kurso na ka talaga na di abalasang kahit. Iso pa nga si ma. Mapantaman ay. Sinumpatan at dagos niya po Diyos ti kararag ko, ha? Ha? Ingkar kararag ko asapay lakuma, tagsubli kay manen. Kat ni, awan pa'y manungal daw, kat imay kayo, ada kay manen. Wen, kat ka mamamoy ti husto ading balasang. Kasta aya, agyaman ak unay, manong anagwapo. Awanan yaman na, basta parakan ka. Takit-takit na tiradang paray. Apaw! Shh! Hoy! Tagare pare. Ala, mangala ka nga rodan iti arak. Rugyam tayong tuminaw. Anya? Im-break mo ni Teresa? Wen, manang. Tapay. Diyak kayo, ti ugali na. Masapol ka na yun nga amuan na. No sa dino dagiti papanak ka na raramidak. Anya? Natural kaayan ayat mo nga rod. Diyak kayo, tikas jay. Unay kan, siguro, adda manen sa bali abalasang nga ar-armam. Iso akas talatan akala at tipan nakiwin naswas mo kan kwa na. Awan mo tama nang. Ay na, Tony, amok dayta nga ugalim. Dayta pa nagrup-rupam akas kala nabisinan akanayon iti babae. Na, ni manang mo. Kat, pudno matibagbagak. Ay na, Tony, agpanunot ka kumaan na sayaat. Nagsingpot ni Teresa. Awan makunakkan kwa na. Basta. Diyak kayatin ti ugali na. No imbaga ka diyak kayat. Di nak mapilit. Binagbaga akmat nanang. Ngam nagtangken ti ulo na. Laklakayan adi na kayat ti paisuro. Hay, na ito lang nan at talaga ti kinababaero na. Ti awanan bain akabsat ko. Tanya ngay nga raw na nakaw. Di ka mas daaw. Takas jemot ti ugali day di amayaw. Isupay kit di timpatay na. Ti kinababaero na. Nanang, sapay la kumaata makapanunot ti kabsat mau. Kat sublian na ti kaayan-ayat na. Sayang ni Teresa. Nagsingpot. Kan makitak ti panangisakit na iti kabsat mau. Kasano kumaasublan na ngay nanang. Kat adda nga rod manen sa bali abalasang nga ar-arman na. Anya, day tatipod no nanang. Adda manen sa bali abalasang nga ar-arman na. Agtrab-trabaho kano ijay inuman. Anya! Apay akasta matan ti porma manakaw. Kasla dapas ka napapanam. Ni nanang mo. Kuno sigod mo tama nagporma dati gwapong anak yun. Papanam maya. Ay, ijay man sintro. Pasyarak man ni Andrea. Andrea? Wala nang. Ti balasang ararmat. Anya, ayunay kan. Awan pa'y ti manual awas man ipon nakiwin naswas ka kin ni Teresa. Ngamita, adadas ar-armaw. Wala, apay kapoy. Amuyo mat, anatar dati anak yo. Iso nga, habulin ng mga babae. Ay, subardan ka man si Katunay. No. Siya na nasaya at ngar aramatam ti kinagwapom. Tapnula ang pagayayamam dagiti babae. Tandaan dayta. Ikaw man pinagmaymay sa kang ay may, Tony. Ikaw man pa di mo kadwa ti gayem mo. Wen. Kaya't kung aminasyak lang ti kasangom nga uminom ita. Amangan no itamot lang kat aklunan nak. Andrea, agpudno ka kuma.
Ay ayaten na kadi mo no saan. Ibagam ko ma. Iti kasta, amok mo ti pagluglugar ha. Doon yaman ti pangedeng mo, irespeto. Tony, tangalaan ti babae amang pahay iti gwapo akaskan ka. Ha? Anyat kahit mo sawan. Aklo na kung ti ayat mo. Ay ayatan kami. Sipot pa'y nagamamuta. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Andrea. Siya ako ti kararagsakan alalaki na parswa dito'y lubaw. Yahoo! Nanang! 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 Ay no! Ay, tunay. Ay na! Anya ka din day tangararamidan. Ah, Rabain ngam agpuka-pukaw kakit day. Nakababain ka dagiti karo ba? awan bibi ang dagiti ka ruba. Saan nga iso dati makalapit iti ragsak ka marikrik na. Anya? Yahoo! Ay no kayat da. Umay na makiragragsak ita kanya ka. Amuyaw, inaklon na kon ni Andrea. Agayan ayat kamain. Anya? Una nang, pudno ti ibagbagak. Agayan ayat kamain. Masigurado ka magustuhan nyo ni Andrea para kanya. Anya? Iti kabita na panawan. Ipasyar ko dito balay. Yam amok kada kayaw. Yam amok tumait kinimanang dona. Nya, da kayon ken ni Andrea paray. Wen, inaklon na langan. Kasta ka day. Ay ka nasayata nga raw paray. Wan gayam. Apay talaga nga awanan ti panggap mo asublan ni Teresa. Si Kamit. Ibagbagak lang nga ruda nga inaklon nak ni Andrea. Nga ni Teresa pa ilati ibagbagam. Pare, ni Teresa nabayagan nga mamom. Kun imabot mo tin iti dua tawon ti ayan ayat yo. Ngam gapulang iti dayjay nga Andrea basta latan nga inbreak mo. No iso ti destiny ako nada. Anya nga nga rod. Ngam pare, nabiit kayo pa'y anagam mo iti dayjay nga Andrea. Anya ti mo ngay, no sana nasaya ti ugali na. Anya nga rod. No sana nasaya ti ugali na. Ay kaso katakmanen aparay. Kas talaga ti biyag dito'y lubong. Awan permanente. Sa bagay magkidiya pare. Angem, kanagkunak paray. Sana mapasamak dayta. Ngamin, amok na singpet ni Andrea. Mariknak kay. Sapay ko mga rod, takasta, pare. Nan, kitaak man ti picture ti kaayan ayat mo akanayon mo nga ibagbaga. Mabit lang manang atoy. Oh, pintas niya. Anya? Daytoy ti kaayan ayat mo? Uy, apay ka day. Sigurado ka kadi a babae daytoy? Kasla baklamat. Ni manang man. Tila ibagbagam ako na. Umapal ka lang, gaputan na pintas. Kasta ka ti ibagbagam mo. Anya? Sana balay. Iti kabitan na panawan, ipasyar ko dito yung balay. Tapno mamamom. Tapno makitam iti personal. Tapno saan mo nga ibagbaga akas la bakla. Anya? Apa di mo kaya timakidate niya? Agayan ayat tamutan sana ya. Ay kwa, pakawanan na kumaha. Anyat kahit mo asawan. Kwa, agpadata nga da itlog na. Anya! Apay nga talang ibagam. Mabuta nga kami. Pampanunutan nga mga nuliklikan na. Anya? Kitagman na. Ay, salbag ka bakla. Awanan ka itibayin. Adamot nga agpaiso itlog mo. Ay sos. Supot ka pa'y salbag ka. Agling lipatan. San kan ngagpakpakita kanyak? Maawatam. Wato ni. Unak lakit din no babae ka. San matgaya? Manangalilaw ka. Aday ta pare. Ibagbaga nga mingging ka, idiging ka. Saan mo ba unay nga mo niya tao? Nga niya tinarabid mo. Diyak malipatan dito yun. Napasama. Pare. Kanya nga dito pare. Makapalag. Ada itlog na.
Sakit. Supaw. Imunay mo ratan baray. Nagang dod ang araw na bakla no kasi baray. Supaw. Jaklo ko man imbibrik ni Teresa. Bakla magayam ni Andrea. Ngayon sana madlaw bakla. Kaputa babayang dating. Hanggang supot mo't gayam ti awanan bain na bakla. Ay, basol mo na ita pare. Ken, san lang asyak agayem mo. Ti nang palpalagip idigan ka. Ado kami. Di na kami bangag paray. Anya nga ita, nakasarak ka iti supot a bakla. Ayaw mo paray. Ayaw naman. Pare, pangasim. Di mo ibagbagay di orasino. Nakababain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.